guys, madung adlaw nating tanan. Happy Sunday day po nato. Dagros guys, kita mo arang dagana kadug buwak arep ka pungpungan sa tay. Wa pa. Ako mo kunoy pa drivon. Diya kay na nag-um naman. Sabi lami ka dugros guys Arang muta pa gajud. Napay uban nga wa pa nang namakad na kadungit na. Atas mamaduli bikaw. Wow, pagpandong. Mag-vlog to, ay video ni dya. Tay, hinaji sa tay. Mag-rail sa mi tay. Hangjo man di ay, agradyo ba kayo makapiright sayang. Ginahan ko dari nagkuhan. Picture sa kuro sila be. Dari kus ubos kaya da sila nangamuti. Oh, syakpan. Injong tuwad ha? Injong tuwad? Ha? Ha? Ajaw! Bag-o pagali ni! Pun ipati! Agdato day, waman makuling biti. Sakit na buko-buko. Haba ko na. Majo pun mga muti. Kani ko ng bulang hoy, sa wadi kibot. Di. Sa wadi ko ng kubot ng nana ba? Kusap ako. Imong juta. Tapi isya Gitebo siguro ni. Wah, betul. Lah, adik je tagak. Adik je kakuha Mau jepas in ati kay siksi. Enjak na pa kuat lutung asa na. Mani oto ta guys, grabe salamat kados daghang grasya. Yang birthday nga niya, Dusman. Kalirot na tagkanding. Paklay, hurot na. Hurot na paklay. Birthday na magwang kayo mga to. Ise. Di mapukumukag karning kanding. Sinanay, arang kagang dia. Buwan, naniyan himan to si. Kasama to ni. Kisinan hinay. Lole. Uding. Uding si. Kasi ba to? Abot na mamig ubay. Mayot to tanin jo guys. Na, mau kamera na ni. Waman may matapok. Mami matapok kay was purami, was Ate Monica. Pwede ako Pero das congressman. Yeah. Tay, lamig kanding tay. Di. Ngayon ka man. Mi. Dili ka mo kagani ay? Di, mutilaw ko baw lagi. Nami man. Ako kay di man gumukaan ko nakataan mo ko. Nami man. Ang seleksyon ni kaan. Pwede pagkan mo dyan? Ha? Pwede pagkan mo? Dato lagi tarong adlaw ah. First time na pero ma-practice na ko kaon kinarbe kanding sa baydagan. Kaan ate. Di na kanis ate. Monica di na panimukaan kay nakakita man Kuya Mario gikan mamis ubay. Naghangap ko sila dato ni hikam siyang lisik. Dako na gid. Gid ka gid. Ano man amang Disney princess nga. Nakita na ba mis imong nanay Mardons? Mularga man ni ay. Mularga man di ay sa magingan anak daw. Kawaw ba oy? Naguba na dyan daw. Ato ka high blood atimi. Ato ko kainom dana kay high blood kay samot. Bawal high blood. Kisa na smikong. Nagpalit og buwad. Agkari may ganahan ding tatay. Mong ganahan sa kadani tay morong mupink imong ihi. Tagpila ko ng putos tay. Ujab. Nagpila ko ng putos tay. Dugay na maurot mo. Agi pa masahing ate na 400 gi full tank na sobra buwad. Nga na ko kabuutan rong adlaw. Kay na may dagang suwa. Dahil luto mi kas kadiro. Kaon sa ko. Kaon ate. Nay. Tita Julie! Tita Julie! Nay. Asa mo mga kasakit iinga nay? Tita Julie! Nay, sorry. Banana bang na-emotional na manis? Nanay. Sabi niya, ano buwang mo? Ano mani? Inom na lang yung kape. Lamisa na ganiha ka mo. Para mo ganiha ko. Para mga ko natin sa mingilan, para mga dyan yung hila. Mabitaw. Di ko na hila ka sa ipay kay. Si Amy may monggi ko nang hila ka. Si Amy ko nung nanginilak si nanay kay si Amy na may hapit na mamakawiyab ka rin panday si bayan naman na. Okay. Kasi Amy ganyan marmang na lang. Tinawag na lang pinili. Nasa nagawin ni Amy na Disney princess. Yung marmang yun.
Ah, high blood. Nagami din ko yung anak. Ami ko Kami. Nay. Bangunin ka. Ano yung problema, Nay? Nay! I'll never gonna Pinanggal sa kagaso ni nanay. love Ilit na ron. Huwag na mas gawas. Di pa mo sa nikupan ba? Eh, Teme, pinandado ka na, Nay. Mga tumamuksik ko. Kasi ginis na Nay, kumatusik si Bo. Napigila ka mo ng rito. Ano yung kapang mo? Ikaw pa mag-go. Ate mo, is ginoo ko. Mo is mo. Mario, is-isan. Dapat to si Bo. Na, mapagali pagkatong ubay ganihan siya, may stupid kang Mario. May nga hangdo, takas kulit si Sir, pwede ba ko pa? Lambod yung sa lisik siyang bana, Sir. Hindi ka matagal niya ako natawa ko kay Hindi nga, nag-jokos kay Mito, kay Tingkay Mito, baro Sir. Galit na violet na na. Pagkaw-tawar, galit ka na kayo mo naman. Nagtawa na, nang hilak, Sir. Tiyo. Garapod. Tapos na naging dang naman makado ni bubutang. Dudu ko kraman. Tawag si nanay. Skanding na gid. Tawag si nanay. Ano mo, diinom ka mo, Nay? Ganda ang bukso ka ako. Kasi ko na iwan. Kalabo ka. Lagundi ang tato, Nay. Ado na wala mo kayo mo. That's one I hear that wonderful sound. I love you. Kasi tay! Ang kasi man mo sa na may ko na kumparsa ba? Alas 12 taman. Anong gilingan mo po nagkumpas sa Nay? Nasa di ba? Paminaw unon. And that one... Kapisan di ko ron, ingos na na. Ha? Kapisan di ko ron, ingos na na. Dad! Nanay, uyab si Timmy na rin na! Panday na ba na? Panday! Bata pa? Panday! May problema na kayo. Mababay. Panday na to si Valencia. Walay bayan. Libre na. Libre na. Atot ko ro, atot. Oy. Kada sweldo na, mag-atang ko na. Hello ro. Nagtapad ko siyang ginahan, basta ting sweldo na, tunga mi siyang ginahan na. Ningilak si nanay na. Kaya si Timmy, muan na magsibo. Jadi ko rin jagasahan na naguli. Pagasa ko si Jag papay na. Papay. Unsa mga anak ko daan, pero di mo kabaliban. Na, si Sariana kay tiguang na. Di nakautom. Panday siyang daghan, ano? Oh. Narabli ha? Nadare? Saboy. Naribig. Roland! Ilig pod. Na, I love you ko nun na. Lihat din susi. Hi guys! Grabe kang lakaw di matabang. Sakit ang kalawasan. Niabot pa mig-ubay. Niabot pa ko hatid-hatid. Niabot pa ko hatid-hatid. Hatid-hatid pa ko. Latiri kay ta silang Cebu. Tagsata. Init pa ka, Jo. Kasi na dahil bata. Di na makaon. Di mapos na na makaon. Dapat kang kay Mito. Gapon na na yung kay Mito. Ang kanon ni Bay. Lagi, danghaw ko. Kang kanaray? Aliwari sa pudari kayo nang giinam. Matapay ng speaker ba? Pagkakalay. Pukwa ang pundudo. Kambis na ba? Kanta guys. Alarm. Naglabi. Ay, doon na naman. Ano may kanta? Anak ni Candelaria manamalig dyan ng tilaog. Wala. Tapos, padung kambaon. Ano ba katistori ng mahal? Doon na nalagig sa ons. Kanta na kang ujian. Lugod mo po doon. Bulsago lang ang kaan. Ang
Kaputas ang lawas kay kanang mga sagbitaw kasakit ang tigan. Yan ha. Inabot mis atis ubay. Pag magpaniog to, hatid ko ni Ate Monica at Ate Amy. Pag mag Ate Amy at Ate Monica, kaya na po si Ate Mita. Pag human, gisugo po ito kong dudo itong ilihan. Nakuha si speaker. Pero nagpa-drive na kong along balispin kay matabang. Lain nagkasada na ito. Lubak-lubak. Lazo. Mau nang nag-drive. Kinahanglan na dyan ko lisensya. Makuha na kurong kuan. Na naman ko SP. Makuha na kurong April 13 po hon. Kanta guys, tamis man kuno niya. Ang kutsaraan. Kaya di mo kumakapag-in. Ala. Ang loob pala po ng lamisa. Tamis di ay. Kanta guys ha. Ang sila na ganyan kanyang hilak. Murag na sila ginaam-laam ba. Nalungay pa dyan Ate Amy. Is asang pag nun guys kaya basig mag-copyright ang vlog. Sayang. Shopping na pas madam. Be, pili na pod. Mahirapan na pagkaskalisod. Asa man na. Sihang madam, oy. Gali na. Hansel. Unsa man na? Pareha na nas pajibar. Malaba ka na ron. Ikaw. Lain ba? Galisid-lisid na jud. Ay guys, gikan na Miss Mercado kay namalit ko ang liksi. Baon sa eskwelahan. Palit ko sa katring itlog. So, ikuha na rin ito ko. Ipahilo na rin yung mga baon na ito. Papel na yung nagpalit o crayon. Kaya ningon ko makaraingan na. Ay hala. Adul. Bug. Yakas. Iyarin sa ning laki ni ito. Asa man? Tapos kabinet. Yung pangpiling biskuit. Karing mga noodles. Karing. Ito. Kaya toothpaste, iba ka nga tubig nga. Dilata. Magdagdagan mo sila. Oh, what is that? Abri sa kanto. Ano ibalik mo sa biha? Ikaw na pahila nagkatis mo ka nga nagbahon. May luray wa, kaya makag na arit mo. Terus inom dagang tubig. Buti na butas mo kita ka. Iko. Kaya mag-edit ko mara namang vlog guys. Kita may merkado kay grabe kang lakoro kasi kita kalikuran. Lakaw na. Thank you for watching guys. Bye. Bye guys.